Hi guys, this is Teacher Sheng again. Welcome to my vlog. For today's video, I am going to share my part-time job. As of now, nag-part-time job pa ko kay wala pa ko nagsugod sa BizMates. So, ongoing pa nga ko ang requirements, nag-process pa ko. So, for the meantime, nagkuan sa ko nag part-time job sa ko. So, kani siya nga part-time job kay kuan ni siya Chinese students. Ang edad kay 6 to 13 years old. So, elementary students. Dili gini siya kuan, dili ni siya company, group lang ni sila, pero legit siya. Weekly ang swelduhan. So, kuan siya regular student siya, not booking system. Okay, so once if you're interested, you can send me a message. So I will put my Facebook account. Ang ilang requirements is kuan kanang introduction video. Maghimo kag introduction video about yourself and also your resume and your teaching certificate. So if wala pa kay teaching certificate like TFL or TESOL, you can have it for free. I will put the link on the description box. So pwede siyang ansira nimo or bukuha ka din ha. Just like sa ako kay wala man jud ko ni avail atong naibayad. So diri ra ko sa free. Okay. And also said class, nindot siya kay wala na kay class naman nga nag-class man ko. I mean guys. Okay, so nindot siya kay after di mo og klase kay wala na kay buhaton. And then for my sa ako is makakuan ko 8 students ko ang ako ang regular students as of now kay 8 per night. So um by the way, 50 pesos for 25 minutes. So, kung na kay 8 nga estudyante, kuan, 400. So, sa ang ako ang na-receive yun nga salary every week kung wala lang ko'y absent kay sometimes busy pud kaayo. So, kuan, 2,000 ang ako ang nakuha every Friday. So, ang sweldoan di ay kay every Friday, isend nila sa GCash. So, if makapasar na ka, walay interview. I mean, walay interview and then demo ra. So, if makapasar na ka kay naay magkuan nimo, naay silbi monitor nimo, siya ang mag-recommend nimo sa mga students and siya pud ang mag-advertise nimo. And kuan class, I mean guys, ngano mag-class magud ko kuan guys kanang daghan og students. So far ang ako nabantayan daghan og students. So kung makauyon ang student nimo, mahimo silang regular nga student nimo. So napoy case nga ganahan mag trial class ang estudyante nimo ug ang trial class kay paid pud siya. So okay, so again, if you're interested, you can send me message and I will try my best or I will do my best to assist you. Thank you so much for watching. And again, this is Teacher Sheng, and I would say now goodbye. Have a good night.